man ang lugar. Uy, wala sa dyan ko nakita mga ano ni signboard din asa na tapitan na kat ani Sitio Boto Barangay Baho. Saan may nakita? Ay, naibabay. Ara lang guro pag mutana ani. Ay, ma'am. Excuse me, ma'am. Oh, Tana na sato, ma'am. Kakuan ka nga address, ma'am. Sitio Boto Barangay Baho. Oh, dili na, ma'am. Ay, nasakto. Kiti ay na. Nakita ka ng inaswito ka diri lugar, ma'am. Suwito sa ko gamay, ma'am. Gahapon pa ko ni balhin diri, pero suwito ko gamay. Namo ko gipangita, ma'am. Gud ka nang ilaha ka imsay og Cesar ba kay mga pre lagi ko dito hardinera lagi. Mao ba? Ilang dunya imsay di ay? Oh, dito lagi. Ha? Oh, ma'am, kanang murag mo para ba to? Nakita mo ganina murag nang lakaw gitong managtiayon, ma'am. Ay, nakaw din. Oh, pero kanay nun sila din na, ma'am. Naaram na di lahang balay diha sa unahan. Aw diha. Oh, naay nun ay tao ra permidas ilaha kay naam sa boy dito, ma'am. Makapangutana ra ka. Ang sige, ma'am ha. Sige, ma'am. Ako lang tisingin nagpangutana kay. May na lang bang makasugod pang kibaw na ka, ma'am. Taat lang live. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Oh, sige, ma'am. Sige, sige. Lupahan sa kong mga katsat. Kita gidughan ba? Dua kabungtod. Sus. Kahamis dughan. Ayo. Ayo. You disturb me. Ha, sir. Iti tag-iya dire. Saman? Dini ba ano lugar ba? Ikaw ba tag-iya? Dili. Aw. Asa imong amo? Saman? Si ma'am o si sir? Si sir. Wapo kibaw. Aw, si ma'am. Wapo kibaw. Asa din sila di ang lakaw? Kinsa man? Si ma'am o si sir? Si sir. Wako kibaw. Nya si ma'am. Wapo ko kibaw. Usa sila orasan ng lakaw. Kinsa man? Si ma'am o si sir? Si sir. Ay, wako kibaw. Nya si ma'am. Wapo ko kibaw. Mapagkakaibaw. Sige, sige. Magpaabot. Magpaabot ang siguro ko nila dire. Kinsa man? Si ma'am o si sir? Silang duha. Akong gipaabot. Karon oo niya. Aw, karon na kay karon gud ko na dire god. Sig pangutangan sige man kag pangutana. Dili man ikaw kung toyo dire. Akong toyo si ma'am ug si sir man. Sa muka ni mo dala kay. Balik na lang ko unya. Maure mangutana niya pasuko-suko. Ay sus, pagkahinay og knowledge oy. Tolo pati laki dagway. Sus. Ma'am, Unsa man? ikay nangita na mo? Kasi buta na niyo ako? Ay. Ay, lain. Aw, wala. Ang lab. Ulit nang nako gipangita unsa may labot ninyo. Surang-surang mo sa kong adlaw nagpares na mo to ko sa lalaki na sig pangutana. Ako nag-ano pangutana ning bang sa pangutana. Like, tara Suga mga tao na. Gamay ra bang gubay pagkaisog. Nga naman na, kinsa mga gagmay may isog kayo. Mapin ako kag tingog. Taruma ba?